Okay. What's up, mga people? Kaya, di ba? May kayo magkanta itong usan, itong bata, no? Nasa yung whistle. Isa. Whistle ito, no? Mga kaigsunan, ngayong gabi kayo itong tanan. Ilabi ninyo itong kaigsunan sa naging bayad namo, mga kaigsunan. Ang usa ka tao, nga usa sa nakatabang namo dito sa Manila na nagsugod kami contest sa showtime. Unya kini tawhanan kaigsunan, usa sa nakatabang, mga kaigsunan sa mga komikero. Mga itong subuanong komikero. Musikero. Subuanong musikero. Kay usa siya nakatabang, mga kaigsunan, sa mga Paniwan, season 2, natabasan doon na nila Anton Andres, nitabang sa nitawhanan, bisag naa din sa Cebu, Muantos, Manila, mutabang sa mga komedyante nga Cebuanon, wala ang magigsunan, ang usa ka tao nga nakatabang namo, bisag di may kaila, usa ka tao nga dali ng duulon, o tinuod na, kay niya taga-dini sa inyong kaigsunan. Sugato na to sa isang pakpak. Ang presidente sa Cebuanong Musikero, Waylay, kundi si Margarito Ornovia. Berbaka, pakpak. Thank you kayo, sir. Katuhanan nila akong balik rin. Thank you so much sa pagtabang na mo. o niya, ligid ta kabalipan ni Sir Gitoy, bisag ko Miss Manila, initawag Sir Gitoy, wa may aeroplano, sakay mo barko ato agi laon, dagat. Ay mo kabalaka kay karong taon nami panghatag. Gikan ni Sir Gitoy. Mga itsamiron nami pangitsaron. Kananas tayo, di kasaw. Kinira nga sa dool. Yan naran ni. Kamu sa ating pag-isa. Kay karong taon mga itsamiron usa ka dump truck nga hollow blocks. Ay, pagkawo eh. Hinaya sa hapak, hinaya sa sakitan na ay. Imong sang puskon. Ay, pagkutapakon ka. Gibayran ka noy. Basta bayran, hapakon na, bugo ka. Basta bayran hapakon na na. Siyempre. Ikaw gibayran man sa ka. Oh. O hapakon sa tika. Sila gibayran sa hapak ka. Mangwarta di mangulata bugo ka. Bugo ka. Ikaw taga-bityo, nga nung nagatawan ka, wag ka bayrin. Damay-damay na ni. Unya, mga igsunan, daghang kayo salamat sa sige nyo tanaw ng YouTube. Nya din lang ninyo sa YouTube makitaan. Asap ka makitan. O sa inyo may makitaan sa YouPorn, UG's, Pornhub. Tinanaw sa ni mga giahang Hinanaw sa buda. Nya, tungod na, nag-ato na may lain-laing lugar. Tinaw na! Last week, niato na may Qatar. Asa na bis Qatar? Qatar man summer. Relax. Dito sa may Dubai. Asa na bis Dubai? Dubai Bohol. Relax. Saudi. Asa na Saudi? Southern Island Hospital. Hinaya lagi, kapuyan mo eh. Sige mo pangulata. Noy, ingon na ba si Sir Gitoy, Noy? Hapit ang pista din eh. Iyo, Sir Gitoy, ayaw suruy-suruy. Ano naman? Delikado ka. Ngano lagi? Daghan biyan tao. Ngano gani? Kaya pista ba yan? Ngano lagi? Tingihom nas baboy. Ikaw sadha. Ano man? Ay sa suroy. Ano gani? Mahurot niya mo. Ano gani? Endangered species tabi ka. Kana imong naong exotic. Unsa na exotic? Igsuon sa itik. Nakoy pick-up lines ni mo, Noy. Kasi pick-up lines. Kanang uso sa Manila ba? Kanang unsa man? Ang imong itubag, bakit? Ay kanang ganahan ko. Sige. Bagay ni Nimo. Bakit ra? Oo. Sige. Bakit ah? Bakit? Oo. Lagi. Nonoy. Bakit? Wapa oy bogo. Manas ako. Talaga. Nonoy. Bakit? Wapa lagi. Awa pa dai. Bugo ni babuya. Nonoy. Lamaw ka ba? Bakit? Munong kag baboy. Nasa ko'y ako. Dahil? Para imo. Ganahan ko. Gigi. Hindi ko. Bakit? Basura ka ba? Bakit? Saan di malata? Mo na pick up lines. Taka lang pick up lines na. O yan, sultihan ti ka, Noy. May kay gugmat.
May kagagmat. Susultihan ka na, Sir Gitoy, classmate na sa una. Oy, kana si Sir Gitoy, classmate sa miyan sa una. Classmate mo? Oh, dire na mangupian ako. Ay bitaw, gikan pag in town Mig Manila. Tinood. Nya, sakay pa Mig F-lane. Isa? F-lane. Dinhi lugar mga tao graduhan, imong pronunciation sa'yo, di na airplane. Unsa na? Airplane. F-lane. Airplane. F-lane. Ay pagbuot kay ako na. Unsa man kay? Unya paglupad na mo sus, pag-abot sa taas na kuyawan ko kay grabe kay ambulance. La. Hala! Kadako niyo lamok tringon. Nagalila. Hala, ni Noon. Kamera nila. Oy, manawagan unta ako sa kong lalay. Nay, okay na ka di alay. Nay, alagay. Hala. Okay. Ito kag mahadlok minimo. Ihas man ka ay. Unsa day na day? Kuha na siya kamera. Ay kamera day na. Lupad-lupad na. Kanang kamera mo lupad-lupad. Makita ta na, Sir Gitoy. Hi, sir. Ay, sir! Sir, ang among kuan pa, pinaskuhan namin niya, ha? Classmate mo siya. Basta daw. Limot na sila. Sakay, ambulance pa, ambulance ka lang. Ambulance. Muuyog ang eroplano, ambulance na. Bugo, kana-gani sakay mo sa airplane, muuyog din na ambulance. Unsa na? Ang tawag ka na, turbulence. Unsa? Turbulence. Ay, pareha ra na, pasanay lance. Aya, kay namo may gibalita na ako no'y ITCC. Ibaw ka na ITCC. Oh, kabaw na ko na. Gibalita kaya Kim. Unsam na ITCC. Intertropical Convenience Store. Unsam na, naitindahan dito, bugo Mga ka. na niya, pagtugpa na mo sa effort. Effort. Pagtugpa na mo, so nag-travel me. Unsam na? Travel. May sakta ko. Nag-travel me from Cebu to Bourbon. Then we have some accident to be encountered. O namin na sugatan ganiha, na disgrasya. Na daghan man nakagi, di ba? Loy ganin taon. Diya dapita katong GT Express o katong bus nagbangga. Looy kayang nasa project katong babae, nalagpot yun. Tungod sa kakusog sa impact sa GT Express, layo gyud kay nalagpot tong tiguang nga nasa front seat, babae pag yun. Tiguang babae nasa project? Niya. Ang among naluoyan kay nikamang pag yun siya, Tiguang babae? niduol siya sa driver. Niya. Yun na siya, dong, ang sukli niya 50. Nangayos. Ay gani ang driver boy pa. Yeah. Gihatag sa Yeah. Yan sa tigong ay salamat Naman. Niya. Pag naog na mo diha kay sunan ay nag-away babae ug lalaki. Nag-away. Kaya naan ni dinhiro ni tanaw sa kalingawan. Ikaw may nastol unsa may ilang giawayan? Ang pagtikang sa laki nagisi man yang bilahan Drake. Bilahan sa lalaki nag-isi diri. Oh nya na wa man siya birth. Sa? Why birth? Ang laki why? Why birth? Unya, Nya nilingkod siya sa tubangan sa babae. nag-atbang sila. O syempre ang babae na shock ang babae. Ni unsang babae? Yan ang babae. Siyempre, wag ko i-burp. Mao iyang gisaway ang lalaki. Yun sa niya. Tingnan niya, sir, imong cellphone sir nakita. O sa ito ba? Nito pag sang laki. Ito ba? Day lang day. Open line man na day. Yeah. Nangutan na sa babae. Sa babae. Dong sa may unit ano imong cellphone dong 3310, 3210. Yeah. Ato pag sang laki. Sa ito ba? Latest man ni day. Sa man. Android touchscreen tintirintin. Nangutala na sa babae. Nangutan na siya. Yan ang babae dong. Ano man na imong cellphone dong napiko lagi na. Yeah. Tupag sang laki. Sa ito ba? Lobat man na siya day. Ni-offer ang babae oy. I-offer? Yan ang babae dali dong nag-charge dong, charge dong. Nipalipat ang laki. Sa laki. Yan ang laki di ko oy. Ano man? Kadako ni mong charger day. Yan ang charger universal.
Tanan mang battery suod man ako. Nay, bang Cellphone na to, cellphone. cellphone na to. Noy, Unya sultihan. hanapit ni Agi Mabdos. Nay, abi mabos. Ani Agi Mabdos. Ya. Yanin, kuyawan naon sa day ka? Open man gud akong Bluetooth mo nasudlag virus. Apil eh, mabdos. Ah, Unya, ano, dito magkakag-Amerika. dito ko Amerika. Maayo ka mo English. Oy, excuse me, are you subtracting my ability? Oh, come on. Sultihan. You discriminating my personal appearance. Kasabot ka to. Wasan. Maayo magkaka mo in English. Tawa lang na akong bataay. Kailan ako siyang papa. Kinsa yung papa? Yang papa mananagat. Ano naman? Ang tanawang ilong marabugsay. Gidagan pa. Dagan pa. Kailan ko si papa? Ano sa'yo may papa? Kanang gayilo? Nga naman. Yang papa, driver's truck di Pasiruan. Nga naman. Tanawang dunggan, murang side mirror. Ano ba yun? Maayo magkaka mo English. Oh, may kumin English. Ay, Pangayon ko ng katahuran, English speaking. malay ko katahuran. Nilatanan. English speaking. Ah. Padaplin. Wash and learn. English, ha? Some scenes and languages may not be suitable for very young audiences. Parental guidance is recommended. Rated PG pa. People of the Philippines, especially people here in Goyong, slow down. Men at work. Exit and entrance, no parking. Because Unlike diwasa na na sa highway signboard na. Uy, nagani ko'y balak nimo English kanang poem para imo ni. Salamat na. Pinangga kiti ka English speaking poem. Roses are red, violets are blue. Every time I flush the toilet, I remember you. Unsay pagtuon mo sa munaw, iniduro. Dili, Usa man? kanang galutaw. Unsa gani? Kanang unidentifying floating object. Unsa gani? Kanang ini ka flash nimo ba? Mo na yung forma ba? Nya wala ito ka. May magkakama English. Ah, Akong binisayon English nimo. i-translate ra nako. It's very easy. Bantay ha. Yeah. Unsa in English anang bula nga nahakbong. Mo na gitawag og bulhog. Sa! Bula na hakong bulhog. Unsa may in English anang bula? Bul. Nya nahog man ni bulhog. Kung duha ka bula bulbul. Dili na English na eh. English man kuna. Kaya nga naman. Unsa in English sa usa ka bula? Bol. Kaduha. Bo. I told ya. Unsa in English sa mama. Kasayon, mother, Papa. father, Lolo. loader. Right. Ang lolo loader. Kanang lola lader. Adili. Unsa man? Bulldozer. Ini lisod ni. Sayo na nay. English ning Sayo na lagi utot. na. Ha? Unsa in English sa utot. Otot. Oh. Ang in English sa otot kay the wind of change. Patagka man lang tayo. English kita na. Anong wind of change man? Kanang otot hangin na. Hangin. Unsa in English hangin? Wind. Unya mo usab-usab ang baho ana. Unsa in English mausab? Change. Usay man mao atubo, iskabichi, inununan. Mao ma-change the wind of change. Ini. Unsa in English anang utot nga nalingkuran. Oh, please release me. Oh, lagi na. Kanang utot nga motingog. The sound of silence. Kanang utot na naiunod. Oh, dust in the wind. Kanang utot nga nabaho. Killing me softly. Hinaya lagi. Ikaw rin amahan mo, sukol ka na, ta. Sayo pa to imo ha? Tapukon ko ng gusok ni muslubot niya. Tagbaw kag punit sa mga... Ay, kung don't touch my body odor. Noy, ay pangitag-away. Nga naman. Paglikay is black eye. Ikaw sa day pag minaldito. Ano man? Paglikay sunggo.
Sungguh karon. May paghuman mo katong Amerika. Uy, may kay ko ng mat katong ginahambog ka nga may kay mat. Ako may kay kog mat. May kag mat. Uy, bright kay ko pag elementary na mo nag-test big mat tanan ako classmate na nga zero. Ikaw. Siyempre pagkansi sa di ka zero sad. Mat man, mat. Pero pag high school na. Pag high school. Pag high school basta test mat. Pak, usaray wrong oy. Oh, bright ta. Every test one wrong. Kada test, one wrong. One wrong. Aritag mat. Mat lang sayon. 5 plus 6. 10. Bugo ka. Eh, 5 plus 16. pila day? 11. O pilay kuwang? Usa. O usara kong wrong. Mangutana gani ka na kog mat, kinahanglan ka ng mga complex equation. Kanang mo gamit na kag mga algebraic expression, find the value of x, nganong mangita pa magkag-value sa imong x, sige buwagan makaana. Sa ato pa arita sa arithmetic. Kasayon. Additional. Sige. Additional ha. Wa ka katubag sa math, additional lisod ani. Sayon na na. Additional. Mat mangyapon na. 12 plus 12 plus 12. Tulo ka 12 equals pila. Tulo ka 12? Oh, kasayon. right mga ka. Sayon ihaps kamot. Nah, giapil pantil. Pahalma ko kay kuwang. Kabaw na ko. Pila. 12 plus 12 plus 12 equals 9. Bugo ka. Mga bata pila answer. Oh, 36 may pang mga bata bright. Nag-eskwela mo? Eskwela. Kasi katudlo ninyo yung maestra? O ingna yung maestra sayop siya ha? Sakto kita na tulong ka 12 equals 36. 9 na lagi na. Anong 9 man? Kung mag-aad ka asa magsugod sa wala sa too. Aristo. O dili na sa too, to plus to. 4 Plus to. 6 O dili sa wala plus 1. 7 Plus 1. 8 Plus 1. 9. O asang 36 ana ha? Bugo ng bata. Kanya pagkahuman na kukuan ni abroad din ko. Usa? Ni abroad ko. Abroad. Abroad lagi. Abroad. Oh, niadto ko Japan, Japan. China, China. Russia, Russia. Korea. Sultihan di ka tong I traveled around the world. And sometimes the world travel around me. Anak na ka? Dili ka tuyo ko sa kalibutan. Dito ka Korean? Oh! Kamao ka ng mga Korean words? Oh, kana opa-opa. Usa? Kana opa-opa. Usa ara na upa ra na. Opa kana hilig magay mo tanaw ko kan mga I'm not a robot. I am not a robot. Descendant of the sun. The healer. W. May kay ko na. May kay ko ng Korean. Pangay ko ng katawaran Korean words. Korean words. Ah. Sultihan di ka basta na yo katapusan Korean na. Mao ba? Basta na yo. Basta ninyo? Korean na. Sige ko na. 안녕하세요. tulog mo seyo para mata seyo. Oh, layo. Nagyo. Para katrabaho tag sayo, kaulig sayo, nya kakaog Ay, sayo. nagdiwasan. Nasa ka ni Naita? Unsa? Naita. Ang Korean nasa ida? Nasa ita? Day. Ana. Yeah. Kanjang nida, yang naong di na mada. Oh, lagi na, Korean na. Kapag hubani mo ka to Korea. Oh, di lang nakatong Korean, nakatong sa Japan. Dito kag Japan? Oh. Kana si Sir Gitoy Margarito? Oh. Dito na Japan. Bago pa ni ulit. Silingan niya na si Sir Margarito sa Japan. Silingan mo Sir Gitoy? Oh, nagpuyo na siya sa Tokinawa, Tokyo, Japan. Ikaw di ka puyo. Tokinawa, Kyoto, Japan. Tokyo, Kyoto, imo nang gibalik. O dito sa Japan, ang mga pangan, i-rumble ba na? Rumble. Tokyo. Tokyo. Unang sa Tokyo, Tokoy. Kung magbalik-balik. O Toyok. O lagi na. Unsay silbihan sa Japan? Basta na song, katapusan, hinapon na. Usa na isan. O sing naman, o son. Ha? Kasapot ka to. O son. Hinapon. Basta na isan. Basta na san. Unsay hinapon na ng dagat. Hunas. Aha. Hunasan ka ng dagat. Kato kag Japan, wala. Wala. O ay pagbuot ha, ay pagbuot. Unsay hinapon na ng bata maligos dagat. O lumson. Ha? Mga bata magduwa-duwa sa kalsada. O ligsan. Mga bana nangabit. O puspusan. Mga asawa ni ilisag bana. O ilisan. Ha? Kanang babae gidugo. O nalapsan. Kanay mong now, way batasan. Dito gini kag Japan. Kapoy mo din mangita tag kwarta na. Dito sa kag Manila. Nakato ko Manila. Ay, matagal ako sa Manila. Pila ka Pero katoy? hindi na lang tayo magsasalita ng Tagalog. Baka mahirapan tayo sa kalisod. Mapawisan pa tayo ng maraming singot.
Unsa may siltihan sa Manila? Basta na I ug in katapusan Tagalog na. I ug in? Oh, parehas sa to si Sir Margarito pag pag sila